maong sampingay sa maayong sa Mariangon, ako na nalungog o nabasa sa makadagan o sa ingon, kini maong ang kinatawag na poor o kinauyukan nga pagsabot sa Kristuhanong pagkulunan na hitungod sa balaod, ang paghigugma sa Dios nga ipadayag, ipuy-an diha sa paghigugma sa ising kaimon. Nito October 3, 2020, ang ato ang Santo Papa Francisco bisulat ngadto sa kadaghanan nga mga tao sa kalibutan, ang uluhan Fratelli Tutti. Fratelli Tutti, pasabot ko, we are all, iya kining pamalandong sumala sa ato ang ebanghelyo nga nadulong karon bahin sa nasinabi nato kalisdanan krisis himong resulta sa COVID-19 pandemic, meaning tumura. O din eh, ihatagan o pamalandong sa atong Santo Papa sa chapter 2 ni ining maong sulat niya, kini maong ebanghelyo nato karon. O mao ni ako ang pamalandong ining maong sulat ni Pope Francis. Una, kaning inatawag na isig kaingon. Namutana ang maong magtutudlo sa balaod. Dili lang ingon na magtutudlo sa balaod. Usa siya ka lawyer. Kini nga maong nga kasinatihan, namutana siya kang Jesus, kinsa man ang akong isig kaingon. Who is my neighbor? Kini nga maong kasinatihan, kay bahin diha sa balaod, love your neighbor as yourself, as you love yourself. Ang paghigugma sa atong isig kaingon. Pero kinsa man ang isig kaingon? Sa maong nga kasinatian, ang mga pamalandong ni Pope Francis naghapagkanato o direksyon diha sa hustong kinaiya sa ato ang isig katao. Sa ato ang isig katao. O kini nga maong kinaiya, nagkasuka diha sa mga pagkulunan sa dalawang kasulatan. Kini unsay atong angay nga kinaiya ngadto sa mga estranghero, strangers, ngadto sa ato ang isig kaingon. O kining mga pagkulunan gikan sa basahon sa Exodo, nagkanayon nga ayuha pagtratar ang mga dumudumong, ang mga estranghero. Kay kamo gani estranghero sa kaniadto dito sa Ehipto. Makaigsoonan ang pagbaton o pag-abli sa atong kasing-kasing alam sa ato ang isig kaingon, labi na tong katong mga dumudumong, usa ka pagtulunan sa Ginoo diha sa dalawang kasulatan. O kini nga mga kinaiya tungod kay kita ang atong mga katigulangan, ang mga Hudeyo, nakasinati usab unsa ang kinaiya, unsa ang kasinatian sa pagka-stranger diha sa Ehipto. O pinaagi ni ini ilang maambuhan nga ayuhon pod nila pagtratar ang mga estranghero, ang mga dumudoong nga moabot sa ilang panimalay, umuabot diha sa ilang kinabuhi. Kay sayon sila by heart, by experience, unsa ang pagkadumulong, unsa ang pagka-estranghero.
Ikaduha, nga niining maong sambingay nga nilapit ni Jesus, dunay mga karakter sa maong istorya. Una, ang tulisan. Ikaduha, ang mga tao nga nakaagi sa gitulisan o sa gitulis, adunay pare, adunay libita, apan kining duha wala makahimong pagtabang sa maong tao. Wala sila makatabang sa maong tao. Sila katong mga adunay posisyon diha sa katilingban. Posible nga sila managdali tungod kay naa sila importante nga nakaw. Mas importante pa kaysa pagtabang ni iling maong tao na nanginahanglan. Posible ka na. O na, kining maong mga tawhana, mga giila nga adunay posisyon unta sa katilingman. Pero, walay pagbati sa maong kakilita. Sila, mga inila diha sa katilingban, pero walay pagbati diha sa kahilingan. Managani nga may mga ganita, pare manunta. Ina manunta na ay posisyon diha sa katilingban, pero wag yun sa pagbati. Makadungog tag-ingon ni Ana. Dili lang ni sa atong kasangtangan ng panahon. Maskin sa panahon pa ni Jesus, ingani ko ang mga kahimba. Huwag ikatulo, ang walang dalha. Walang dalha na naluboy sa maong itulis, mao ang usa ka langyaw. Dili lang langyaw. Usa ka kanang ikasilagan sa katilingban. Usa ka Samaritanon kalaban sa mga Hudeo. If you remember, katong nilabay ng mga Domingo, labay pagiga Domingo, itong niani gamit si Jesus sa usa ka lugar sa mga Samaritanon, kanya wala siya dawata, yan ang dayon ang iyang ang lumaka mga tinunhan si Santiago, si Juan. Ginoo, saman, nananak ko silang kalayo. Bawa ba na sa mga kung ano? Bawa na ko kalayo. Ibadlong sila ni Jesus. Milingi si Jesus kanila, ibadlong sila. So sa ito pa, naana na empty. Naana na kalago na di yun mag-abot ang mga Hudeo o mga Samaritano. Apan, din ikaroon sa atong sambingay na himong hero ang maong Samaritano. Surprise! Ano ang Ginoo? God is full of surprises. Pamalando, nga ang pagkamabinatiyon di ay ang kaluoy o ang pagtabang dili na kining kinahanglan pa nga doon na kay degree. Dili na yung kinahanglan na imuhang ispilahan. Part na na sa atong pagkatao. Kaganina, samtang nasunod ang renewal laws, makita ang kada gani automatic nga pinaiya sa tao nga motabang. Og ako anang na-appreciate no diha sa dibuhan sa mga bundero, diha sa mga wala mailing nga mga tao nga mitabang, ipahinuna ang katong mga katikista kagani
hindi nga mao kasinatian. Kana bang ang pagtabang natural yun na siya, dili na na kinahanglan nga imong pangunahon-unahon. Automatic yun na. Kanya dili na ka mo ingon nga kinsa man ka. Asa man kagikan? Dili. Automatic yun na siya. Dili na ka maingon nga sa man butan ng kadiri o dili. No? O kagadiri pa ka napuro, dili. Suporta pa ka ani nga kandidato o dili. O na ang Kristohanon nga paglantaw, gani dili lang niingon nga exclusive sa Kristohanon nga paglantaw. Pamagi ni Kristo. Pamagi ni Jesus. Universal. Wala nagtagad kung unsa pa kaniha. Kung mao ni ang kinaiya nga tawhan. Mao ni ang image of God. Ang bulagway sa Dios dinhi sa atong kaniwala. Ang pagbati sa usaga. O na ang bugma, dili na siya o iyahanang buktuon ang mga kadina na nagulang ka na ito, nagdibay ka na ito. Ang bugma, ang iyahang yung tendency is to build bridges. Mudugtong sa matag usan. Kini nga maong kasinatian. Sa pagtapos sa Ebanghelyo, ingon si Jesus, busa lakaw o buhata ang sama sa iyang ibuka. Ang sampingay sa maayong Samaritanon, usa ka challenge sa langganan, wherein we can do away our being indifferent. Namatingnan nato ang sa epekto sa pag sa indifference, sa kanaganing pagbati na dili, wala kita'y labod sa usag-usa. Nakita nato unsa ang kasinatian sa distraction, unsa ang kasinatian sa violence, unsa ang kasinatian sa kapait sa kinabuhi kung dili kita magkabungkong. Dili kita konektado sa usag-usa. Usa kami si Rambli na kinabuhi. Kung ato ning nasinabi ni ining panahon sa pandemic, ato ning nasinabi sa krisis nga nahimong bunga ni ining maong pandemic. O alam kang Jesus, kini sambingay sa maayong Samaryano, isang eye-opener, alang ka na, pagpahigmata ka na, na walay laing solusyon sa atuang kahinta, kundi li mudungto sa usag-usag. Mubati sa usag-usag. With this kind of life, we can make a difference. Kini mauy atong pamaagi aron musulbay. Kini ang ato ang pamaagi aron lungtad ta. Kini ang ato pamaagi nga makamugmon ta ngadto sa next chapter sa ato ang kinabuhi. Panginaon kita nga kini mauy ibanghelyo karon. Mamahimong hakit alang ka nato, makapukaw ka nato, diha sa pagpakabana sa usag-usa, ulingon man, diha sa kalipay, nga ang maong pagpakabana, mamahimong kaayuhan alang sa tanan. Halimu.